Kasi kayo dasarabo na. Sabi siya kawan. Nyalakit din ni JR rin. Madida ka mga relatives. Ana, feeling close? Oh, mandanumin. Kamusta nga tayo mo taling nga best friend ko? Biyag pa yung ata. Ay, panagbiag. Mga panang kasama ka tatawin na yun. Putputudin lang sama ko kayo jayay. Oh no! Hoy! Ape putputudin nyo ta kayo dita! Hoy! Sino ka di bukbukam dita? Kisti sa bam, tatay ka pa dita. Sumamput ka gaya man, napin yung labig baga kanya kaon. May kailangan pa yung ibaga? Naka-Gatorade ka pa ya, boy. Yeah, boy. Ano ka pa sumampait? Nandiyan. Tadam na. Di kalman. Kadwa nga ibagbagam. Oh no! Apay matikit dahin. Kisti sa bam, napan ni may logical man ni balay. Oo, apain mo na pandibalay yaw. Sapsapulo na ka, apo na tungot na. Lalo din bagang kadam nandiyan. Ukis ti sabam, mading mga kadwa. Pero tapan ni Andy ti ayan tayaw. Siguro yung taray mo ya. Tanan man. Nagpigsamit tama mon, alangan nga kadkadwa kami latan. Ikaw na kayo magkadkadwa ah. Kanayo. Norte ka lang nga mang buribor, yung kagawid ay. Paya sakti pagawid daw. Sikat na gawid sa bila. Pasali ka na dito. Kaungit nag. Ay maday. Makapapelo lang tarupam. Sag. Ang siga gayam ah. Sana all. Ba? Kanya mata. Woy, napaya. Kaungit nag, di ba? Ito yung ating baga. Pang tuda mata. Kanya mata. Yeah, boy. Jack Daniel. Ngayon masati ba? May nagkapon na tao. Hintid na ni Antik ato, iga po Virginia Beach, USA. Nice. Sana Kung sino all. ang timajay. Puro imported si ka. Tata naman kita kasi ngarak. Ni Antik nga LB, adi asawa ni Uncle kong Aranday. Kanas, di ba? Ano ngayon? Chivas. Regal Films. Nay mas mataw. Uy, nay masata. Dapat hintid na ani, dapat pag-grocery na. Ano yan? Magswerte ka mat manilalangay. Yeah, boy. Corn beef ko naman, oh. Puro imported pa yung dilatas ka. Magswerte ka mat kinantimon. Simpit tayo. Ihawid mo lang agad ito yung dilatan. Kapag nga dilata lang. Kaya tata, kahit kuwarak. Ato yung tiket ko. Ukis ti sabam, kit tagay sa tamit ah. Sige, yawid ko pa yung pag dito yung dilatan. Ano nga ito yun ha? Sakto-sakto, ang grosso di balay. Andres, istakit ti 10 years ataw. 10 years lang. Ataw, istakang ti may isang dekada ataw. Ukis ti sabam, kay sumit lang aja 10 years. Daniel, ano man na eh? Ano man na eh? Isa ka na ata. Kumpitin ba mga ako, nagatang ka. Ka na, di ba yat? Nabusog pa yati baka. Ni, tagi dua ah. Makakuha ang tagi toy. Pipigid ka ni. Ni, pinyakuha niyo dito toy. Samba oh. Sana all. Sa bana. Igsamo ti pinagamot natin ba? Papayin, nakakuha ito JR. Ang pinagkadalayaw. Artem, nag-asa nga to. Artem. Arak ata, pakita man. Sana all. Itam lang ah, bawal iganan. At Andres, sa lutang. Pakita man. Atay. Binala to, yung nagkapuilo ko.
Pagkita man, pinagapon na ata. Nagkapagini ko, hindi na ni Baak, hindi na nga Elbe, kuni Uncle ng Arante. Sana all. Why, nga po kini antik nga ilbe, kini uncle ko nga rande. Nasisimpit agad yung nga tao, duti matultulungan dagad ay. Nice. Kasi kayo dasarabo na. Sabi siya kawan. Nilakid din ni JR rin. Madida ka mga relatives. Ana, feeling close? Ha, ati di kanyam na ito di ka makakasay. Isa, dua, talo, pat, lima, enam, pito, walo, siyam, mga pulo. Ay, nadi ka yan, pinakatan. Suwato siya mo. May isang konti. Sana all. Pinakatan. Baka pamay amit ta, gatas. Kopi may tata. Mabinsa. Lugiak. Madilaw na yata. Suwatan. Tunay kang mo Andres. Intod mo, ibabawin pa eh. Agyaman ka kadita, datintid na kanyam. Kurang mo na eh, o masukar na. Nakadado ka diti sapsapuli mo na aya. Hanggang kagas asukar rin, nagka-diabetic ka pa eh. Supay ah. Dapat manti ka di sa pulam. Tay labay-labay mo no ka. Ay, mabalay. Kimabalin ano, isuti trip mo. Isuti kayat mo, mantika. Nagreklamo ka pa eh. Wala kang kita ko pimitaw. May sarati batek. Madi Andres. Nag-aanos kay ni ba? Sana all. Nagreklamo pa ng baak. Babawi ko mamami nung kayo. Kan, mabaling ka nga gawid eh. Yak pinaraman ng taarak yun eh. Kiurayam 10 years ko pa yung alukatan na to. Display ko di balay. Ura siya, padimpay maramanan na to. 20 years ko bago lukatan. Nabiyag pa yung tao. Sos, natay kayo taon. Madi pinaraman nata ang arak yaw. Yung laki ni Gio. Di naman mo di langit. Ah, Okay, ti sabam, di ka lang ti uminom di langit. Apay tagiraman ka pa ay. ay na. Naimas di uminom di langit. Tapay manok siya, kulay puraw. Nagadulakit ang panunok mo niyan Andres. Madiyo kayo tuminom ni Maday. Kailangan ko tawawiso di lang uminom mo. Di kayo uminom impernaw. Parehas ko yung mga sunog baga. Okay, ti sabam Andres, at nga pinagsasaw, bawi ka ata. Laki ni Bako, bila mangawan. Joke lang. Tarupam, jok-jok. Jokutik na ba? Gusto mo ko eh. Nilakit ka jaduan niya. Sila kailakas yung pusa. Kaya mo lang na yun. Kaya kayo katungtong. Sigurado natin, George. Nice. Ay, na itaon. Siguro, dapat mantika dyan. Lalo, kumaslig nila payag na. Okay, mate. Wow. Mas natay na ba yung estopado atoy? Mas ato, George. Na ano sa PJ ko? Bakit Andres? Kandag piti grocery ka. Sana all. Bak, lukatan tarak mo. Tama naman ta. Ano nga po? At arak mo atiluktam. Siya lang ng tiding. Kanang araw, di gaman tala tatarak tan. Ano ti mangyari kanya ta? I-display mo, di balayaw. Pabayagin pa yung mitabas eh. Kasano nga no dumtong titalda, madisgrasya ak. Maraman nakpengaw tatarak. Madi ka nga madanagan, Andres. Ipasurot tanong ka di pansyon mo. Kisti sabam, pansyon ngay bagbagam. Oh, madimil agam kayat. Isogan ka, no madim ka ti madisgrasya. Kasano ngay baak? Nagamit ko mo tigi duwang ang hilkaon. May isa na mabatain. Madi ka agbayag tilubungin, Andres, no wasta. Delikado ka. No, God, please, no! Hindi pa talo pa yung anghil mo. Pulutok pala dyan may isa. Taging duwa pala kanya, tagdudwa ta. Oh, kiste sabab, mapay mabalin nga buludain. Mutaling ka nga talaga. Kakita dahin. Kapag ka, napay ka dito ay. Ang pakailan mo, basta gawid kan. Nadatur urayay. Tor urayok. Siguro nandiyan. Barta ka. La, dabalak mo. Madiyata na panuno mo ba? Oh, kiste sabab, ilibin ko ato yung taling. Alangan nga ibusay. Siguro talaga daw urayon dito ay sa pagwawi din akaw. Nagaduti ambom, yung kakit din. Isturbo ka. Hindi kang kalang orte arak, kas kada grocery. Papaangin na lang mitki.
Sige, dito ka man lang na. Oh, thank you. Pagkibagam ni Auntie Melbay, kini Uncle mo Randay. Salamat ti arak ng iti grocery. Okay. Thank you. What the dog doing? Boy, nibagak. Ibagak nung sumampit ulit. Ikan na ka, Andres tinagan na. Sana all. Kasta ba arak tagkasundo ta? Pagkibagam tao, agli importing nga arak pa. Basta arak talaga natin nga tao na yan. Kumusta nga ta ni Maylakon?